sa ato ang pagtuong Katoliko. Unya ang iyahang gusto nga tema mao ang kabahin sa mahal nga Birhen Maria. Unya nindot baya kay nga topic about Mama Mary. So ang tema mga kaigsuonan atong pamatud-an nga si Santa Maria walay sala sumala sa Biblia. Kini magong pagkawalay sala ni Santa Maria gitawag ni sa Iglesia Katolika og Immaculate Conception o gipanamton si Santa Maria nga walay sala na panulundon. Kung ato ning naturong pagkasulti, walay sala ang mahal nga Birhen Maria o Immaculate Conception nga diha pa lang sa taguangkan sa iyang ginikanan si Santa Maria hawa o wala gyoy sala, dili sama nato nga adunay sala nga napanunod nato gikan sa atong unang ginikanan. Ug mao nay rason ngano kita bunyagan ta kay tungod kay nakapanunod ta sa sala sa atong mga unang ginikanan. Apan ang atong mahal nga Birhen Maria usa ka babae nga espesyal, usa ka binuhat sa Dios nga espesyal kaayo. Kay mao ra ning tawo nga gilain sa Ginoo na dili makasala o dili manunod sa sala sa atong unang ginikanan gawas ni Jesus Christ. Mao ni ang atong mahal nga Birhen Maria. Karon mga kaigsuonan, unsa may atong biblical na prueba niini kining pagka-Immaculate Conception o pagkawalay sala ang pagkaputli ni Santa Maria. Kining pagkaputli o pagkawalay sala ni Santa Maria ini nga pagtulunan implicitly, moingon kitag implicitly, dapat makaibaw ang atong katbang ini. Pag moingon kitag implicitly, mabasa nato sa Biblia dili direct nga pagkasulti. Kanang pagkawalay sala ni Mama Mary implicitly mabasa na nato diya sa Biblia pero dili siya direct nga pagkasulti o dili siya litra por litra, pero implicitly sa ato pa dunay teksto nga atong mabasa nga dili siya direkta nga pagkasulti pero masabot nimo na si Santa Maria walay sala. Unang teksto nga akong gamiton nga implied ni ngadto sa mahal nga Birhen Maria nga si Santa Maria wala gyud maulipon sa sala o wa gyud siya sala. Una, kining naa sa Genesis chapter 3 verse 15. Mabatayan ninyo mga kaigsuonan kung magtuon ta diha sa Biblia nga dunay magkaaway ang serpente, ang yawa katong bitin o ang babae. Unya ningon dito ang Ginoo magkaaway ang yawa ug ang bitin, ay ang magkaaway ang yawa ug ang babae, ang bitin ug ang babae. Unya ningon dito ang Ginoo nga ang babae muyatak sa ulo sa bitin. Unya nasayon man gyud kita kung magtuon ta sa Biblia nga kanang bitin nagsimbolo ka na siya yawa. Ug nasayod kita nga ang yawa mao'y amahan sa sala. Mabasa na sa Hebrehanon kapitulo 2 nga ang yawa mao'y amahan sa sala. Unya unsa may nahitabo mga kaigsuonan, kung imong basahon ang Genesis chapter 3 verse 15, ang yawa nga mao ang bitin gitumban, giyatakan sa babae. Sa ato pa ang amahan sa sala giyatakan na ni Mama Mary. Kay nga naman, kay si Mama Mary mga kaigsuonan wala mailawom sa sala, kundili ang sala ilawom ra sa mahal nga Birhen Maria. Kay nga naman, kay ang yawa nga mao ang bitin giyatakan ra man sa babae. Mao man giingon diya sa Genesis 3:15 nga ang babae muyatak sa ulo sa bitin. So klaro og kataw mga kaigsuonan kana pa lang nga teksto mo prueba na nga si Mama Mary wala gyud siya maduhigi sa sala, wala gyud siya maguniti sa yawa, kay gani ang yawa iya ra man gitumban o giyatakan. Mao na mga kaigsuonan unang prueba. So implicitly masabot na nato nga si Santa Maria, ang Birhen Maria wala mailawom sa yawa, wala mailawom sa sala. Karon unsa man ikaduhang ebidensya nako nga ang mahal nga Birhen wala gyud sala. Ang ikaduhang prueba nako nga si Santa Maria walay sala o Immaculate Conception kadtong salutation ni Arkanghel Gabriel. Unsa man salutation sa Anghel Gabriel? Kung mabasa ninyo, kung basahon ninyo ang San Lucas 1:28, klaro kay na
ang anghel miingon ngadto sa mahal nga Birhen Maria, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Sa ato pa mga kaigsunan, mabasa na diha sa Lucas 1:28 sa bugna version ng Biblia o sa Duway Rims version nga nag-ingon nito, Hail, full of grace. Mo nag-ingon sa anghel nga si Santa Maria puno sa grasya. Unya karon mga kaigsunan, kay mao man nay gisulti sa anghel Gabriel ngadto ni Mama Mary, mao man gitawag og kanang salutation ni Saint Gabriel ngadto ni Mama Mary nga si Mama Mary puno sa grasya. Karon sumala sa Biblia ang tao nga puno sa grasya matud pa ni San Pablo Roma 6:14, ang sala dili makagahom diha kaninyo basta kamo puno sa grasya. Naala sa Roma 6:14 nga kanading tao nga puno sa grasya o ang tao na ilam sa grasya dili mugahon ang sala diha kaniya. Kunya kumusta man si Mama Mary? Sumala pa sa Lucas 1:28 si Mama Mary puno man sa grasya. Kunya unsay giingon ni San Pablo Roma 6:14, ang sala dili mugahon kaninyo kung kamo puno sa grasya o ilawom sa grasya. Sa ato pa mga kaigsunan, implicitly si Santa Maria wala magahom sa sala o wala gyud siya sala. Kay nailawom man siya sa grasya. Dili lang kay nailawom sa grasya, puno gyud siya sa grasya. Sumala pa sa anghel. Ya karon brother Juliano, kung ang tao puno sa grasya, makasudi ang sala diha niya. Pangutan-a San Pablo, Roma 6:14, ang sala dili mugahom kaniya kung ang tao na ilawom sa grasya, kung ang tao puno sa grasya. Mao na ang ikaduhang ebidensya nako nga si Santa Maria full of grace. Mao nay rason ngano si Santa Maria wa gyud maigo sa sala tungod kay puno siya sa grasya. Unya mga kaigsunan, kani ba yung pagkapuno ni Mama Mary sa grasya sa Griego ani gitawag siya kikaritomene. Pag mingon dili ta kikaritomene, diha pa lang sa tiyan siyang ginikanan, puno na gyud siya sa grasya. Ang grasya naa ni Santa Maria diha pa lang sa tiyan siyang ginikanan. Og mao nay rason nga dihang gipakatao si Santa Maria og bisa si Santa Maria gibuntis siya sa iyang ginikanan, wa gyud siya maigo sa salang panulundon. Kay diha pa lang sa tiyan sa iyang ginikanan, giputos na siya sa grasya sa Ginoo. Mao na mga kaigsunan. Karon ikatulong ebidensya nako nga si Santa Maria putli ug walay sala. Awit 4:7. Unsay giingon sa awit 4:7? Pagkatahom kagayon akong pinangga, pagkahingpit mo gayon ug pagawala gyoy mansa kanimo. Klaro kay ha? Awit 4:7. Matod pa diri sa awit 4:7, mabasa na nato sa Biblia nga niingon dinhi, pagkatahom kagayon akong pinangga. Nadi pinangga ang Ginoo. Nga unsay giingon diri, pagkahingpit ka, pagkahingpit mo gayon ug pagkawala gyoy mansa kanimo. O unsa man ibot pasabot anang mansa? Dili man na mansa nga hugaw sa salina. Ang buot pasabot anang mansa mao nang mansa sa sala. Walay mansa sa sala ang atong mahal nga Birhen Maria. Awit 4:7. Unya kung inyo ng sabto ng awit 4:7, mao na siya ang kahulugan sa Immaculate Conception, brother. Kanang pagkawalay mansa ni Santa Maria, kung inyo ng sabto, mao man ang kahulugan sa Immaculate Conception. Unsa may binisaya ng Immaculate Conception, gipanamkon si Santa Maria nga walay mansa sa sala. So awit 4:7 kung inyo ng sabto ang iyang kahulugan, awit 4:7, mao na ang pagkawalay mansa sa sala ni Santa Maria o Immaculate Conception si Santa Maria. So kini nga tulo ka kining tulo ka mga ebidensya gikan sa Biblia, mao ni siya gitawag na kong biblical proof nga si Santa Maria Immaculate Conception o putli o walay mansa sa sala si Mama Mary. Pero subok kay pamalandungon mga kaigsunan, salamat bro. Subok kay pamalandungon nga dunay mga igatbang natos pagtuo nga ang inahan sa Ginoo ila mang butangan og sala. Ila man pagkasadon kay para nila kay si Santa Maria lagi kuno tao. Ila man kuning basahon ning Roma 3:10. Inatog bakakon di ba mugawas man yun eh. Roma 3:10 kama 23. Miingon dayon ni sila si Maria walay dili, si Maria naay sala. Oh, si Santa Maria kuno nakasala kay tungod kay naas Biblia nga ang tanan tao nakasala. Oh, di ba mao man ilang gamiton. Roma 3:10, 23. Pero kung ato ng
Kana nga teksto brother ako nang pabuton. Pero naay ginindot nga tubag anak. Kanang giingon nga tanang nakasala, walay usa nga matarong si Santa Maria mga tigsunan nahigawas ni anang balaura. Kaya nga naman, kay si Santa Maria diha pa lang sa tiyang siyang ginikanan, exempted na siya sa gitawag na tuong sala. So kana nga balaod, kanang pag-ingon ni San Pablo nga ang tanang tao nakasala, walay tao nga matarong, si Santa Maria nahigawas ni ining maong balaura. Oh, timani ha? So, Jano Suliano, timani. The way of truth, ang imong pundok. Timani, nahigawas si Santa Maria ni Ana. Tungod aning tulo ka bersikulo nga gigamit nako. O niya, moingon na yun ni siya si Maria, nalipay pagapot sa manuluwas. Busa, may sala day si Mama Mary. Mao man sa garang gamiton sa mga siktang sulpot. San Lucas 1:47. Naniingon si Santa Maria nga nagakalipay ang akong kalag ug nagahimaya ang akong espiritu tungod sa pag-abot sa akong manuluwas. Nya moingon dayon ning akong katbang, kung way sa si Mama Mary nganong nalipay man siya sa pag-abot sa manuluwas. Iman bro, naagapoy nindot nga tubag anak. Kanang San Lucas 1:47, kung imo nang sabto diha, kung moingon ka si Santa Maria giluwas kay naay sala diha kana sayop pagsabot sa mong teksto. Pero kung imo yun ang sabton ang maong teksto, dinasig yun sa panabot sa simbahan Katoliko kanang pagka niluwas ni Santa Maria. Sakto man na si Santa Maria giluwas pero kanang iyang pagka naluwas dili sabton nga naay sala si Santa Maria. Kanang pagka naluwas duhay klase ana. Duha ka klase ang pagkaluwas ni kanang pagkaluwas. Una, kanang gitawag og preventiva. Giluwas na siya Mama Mary na dili makasa. Giluwas si Santa Maria napas niya sa ginikanan aron dili maigo sa sala. Muna gitawag og preventive salvation. Muna naangko ni Mama Mary. Tinuod sakto man na si Mama Mary giluwas aron di makasa. Oh. Pero kining ato giluwas ta kanang gitawag og giluwas ta tungod kay nakasa na ta. Muna gitawag og restorative salvation sa ato ana. Pero si Mama Mary, special case Mama Mary. Nganong dili man special lang sa Ginoo sa Mama Mary, nga inahan man na sa Ginoo. Siya may gipili sa Ginoo aron diha magpakatao ang ikaduhang persona. Last 2 minutes. Mo na mga kaigsuonan, hinaot mga kaigalaan nga masabtan ninyo kining tulo ka punto. Nganong si Santa Maria walay sala o immaculate conception. Una, siya'y bipildi sa amahan sa sala. Siya'y miyatak sa yawa. So lakto pagkasulti wala bugahom ang sala diha kaniya. Roma 6:14, ang tao na ilawom sa grasya dili makagahom ang sala niya. Kunya si Santa Maria kumusta man? Nailawom ba sa grasya? Yes, nailawom kay puno siya sa grasya. Ikatulo, si Santa Maria full of grace. Puno sa grasya si Santa Maria. Maunay rason ngano si Santa Maria wala gyud sala kay puno siya sa grasya. Kana pitong batol nga nature spring kung puno na sa tubig sudlan pa na nimo dili pa na makasuot pang naing tubig. Kaya nga naman puno naman ang batol. Mao po na ang kahimtang ni Mama Mary. Si Mama Mary puno sa grasya ang iyang kalag. Maunay rason nganong way sa Last 1 minute. Onya ikatulo, awit 4:7, klaro kaayo nga dunay matahom og pinangga kay sa Ginoo, hingpit og wala gyoy mansa diha kaniya. Kinsa man ni kung inyong sabton ang kanang kahulugan sa pagawalay mansa, mao nang tawag og Immaculate Conception o si Santa Maria Putli sa dihang panapon Santa Maria. So maora na mga kigsunan kana nga mga teksto o prueba nganong moingon ko si Santa Maria walay sala ug magpaabot ko sa akong katbang kanang pinakalisod nga pangutana ato nang paaboton mga kaigsunan kay makasiguro ko na ay tubag ang simbahan na kay tanang mga pagsupak sa mga laing tinuhuan naa na giandam ang simbahan kung sao na siya pagtubag mga kaigsunan. Daghang salamat. Ave Maria, Viva Cristo Rey. Maayong hapon kanato tanan. Time. Tukod. 15. 10 minutes daw. Posta, kung na yung fiction. Okay, Bro Jay. Start. Una na akong pangutanan nimo sa sumala sa unang teksto nga imong gibuhian sa Genesis 3 versikulo 15.
Ako pumunta na nimo. Kini ba nga teksto sa Genesis 3 versikulo 15? Si Maria ba ang ipunting ani? But yes, in terms of prophetic ha, pasabot. In terms of kanang propesya, si Mama Mary. Pero in terms of literal context, ang si iba. Kung atong basahon ang literal context, yun na. Pero in terms of prophetic, si Mama Mary na, kay kanang kung giingon diha, muyatak mas bitin. Nya, si iba, di man na pwede kayatak bitin, kay napili man siya siyawa. So di siya pwede kayatak. So in terms of prophetic, as Mama Mary na, kay wala may laing babae nga mipildi siyawa sa Mama Mary naman. Sunod pangutan na. Okay, sumala sa imong giingon nga si Mama Mary ang giingon ka sa prophetic. In terms of prophetic. Tuguti ko nga akong basahon na, ako na ipangutanan nimo kini mo sa gitawag og premise. Sumala sa imong giingon nga prophetic, sa mabasa nato diri sa Roma 16 bersikulo 20. The God of peace will soon crush Satan under your feet. The grace of our Lord Jesus be with you. Ako mo na. Kinaingon man ka nga si Maria ang gitag na anene. Unya naingon si Apostol Pablo nga si Kristo man di ay ang katumanan na ini. Ako mo na. Kinsa may nagsulti ninyong tinuod si Apostol Pablo o ikaw? Diba, kaming duha. Kay ang imong gigamit Roma out of context. Kay nga naman, ang gisgutan sa Roma si Kristo. Pero ang gisgutan sa Genesis 3 si babae. Kano sa man na babae si Kristo? Ang gisgutan niya, ang babae mo'y muyatak sa bitin. Dili lalaki. Kay kumingong kag lalaki, aw si Kristo ang katumanan. Pero babae man. Nya, in terms of prophetic, wala may laing babae nga napildi sa yawa ang mahal nga Birhen Maria. So kanang imong Roma Roma out of context kay wa ko mo gamit anang Roma. Ang akong isgutan kay Genesis 3:15. Adto ka mangutana sa akong gigamit. Okay. Time na? Sige bro. Sumala sa imong giingon nga out of context. Ako na sa ni siyang basahon. Premise. Ingon siya. Kay ang atong gidibatihan sumala si Biblia og referensya. Ingon siya there, he will crush your head. Unsay giingon? The struggle between God and evil one played out in the heart and history of mankind. The offspring of the woman would eventually crush the serpent heads. A promise fulfillment in Christ. Ako mangutana nimo. Kinaingon ka man nga out of context. Out of context ang akong gibasa. Kinsa may sakto ninyo aning giaprubahan mismo sa inyohang mga seminaries nga kini siya nga statement sa Genesis 6 to 15 naglanggob ni siya ngadto sa tagna sa Roma 16 bersikulo 20. Asay sakto ninyo? Ato ba? Sakto lagi min mo ha. Ikaw mong nasayop kay ang kana laging Roma imong gigamit nga muyatak pud sila sa bitin out of context na kay nga naman ang gisgutan do sa Genesis 3:15 babae. Kunya sa Roma kay wa man nahisgutig babae diha. Ang gisgutan diha sa imong gibasa si Kristo. Kunya ang gisgutan sa Genesis babae man. Na babae na ba si Kristo ana? Saka pa asa o pa kamaman. Wa na pa ko 1 minute explain. Nya ang gingon pa dito kanang Genesis 3:15 ang kahulugan din na sa propesiya mao si Mama Mary na muyatak sa bitin. Oh, mo na akong tuba brother. Okay. Sumala sa imong giingon nga sakto mo ni dito ha. Kamo mo gid siguro kamo mo sabot og English kita sige, siguro sige. dito. Basahon ako balik. The offspring ang kaliwat of a woman would eventually crush the serpent's heads. A promise fulfillment in Christ. Kini nga saad natuman ngadto nga Kristo. Nganong moingon man ka? Ako po na, nganong moingon ka man nga parehas mong sakto nga ang iya fulfillment si Kristo man mo si Maria man. Tubag, ang giskutan diha wa man mingon not Mary. Ang gingon diha fulfillment sa to pa ang katumanan duha man na si Kristo ug ang iyang anak. Kay di mo na pwede po nga si Kristo mahabilin. Di sa pwede nga si Kristo maginusara ug way inahan. Kanang duha lang ko na si Mama Mary og si Kristo. Mo na ibot pasabot sa simbahan pero wa mo ingon ang simbahan diha sa imong gibasa not Mary. Ingon ba diha nga dili si Mama Mary? Wala mo ingon oy. Ang ingon diha fulfillment ngadto kang Kristo. Ngano mingon ka ngadto kang Kristo kay kanang Kristo diha gikan man na sa babae. Sa to pa ang muyatak di ay si Mama Mary uban ang iyang binhi. Ang sama niyang binhi si Kristo. Sa to pa mag-uban na sila.
si Kristo ug ang babay, inahan ug ang anak. Pero niingon ba diha sa imong gibasa nga refers ni Christ, not Mary? Wala man mingon nga not Mary. Imo ra man na sunod pangutana. Sa ato palagi, ang ako pangutahan na si Mua, sayop na itong imong gingon kanina nga, kining Wala. akong gibasa, ay sa, Oh. sayop lagi na imong gingon kanina nga, kining akong gibasa sa Roma 16, versikulo 20, nga si Kristo ang katumanan. Kaya sumala sa gibasa diri, si Kristo ang katumanan. Tubag, Nang imong gingon kanina nga si Kristo Santo, pasayop tayo mong isulta na. mas mahimo kang masayop kung moingon kag not Mary. Pero kung moingon lang kang Christ, katumanan, aw mag-uban man gina si Kristo ug ang iyang inahan. So ang miyatag sa bitin dili lang kay si Mama Mary uban na ang iyang anak. Kay kana lagi si Kristo binhi man na, anak man na sa babay. So muyatag si Mama Mary uban kang Kristo. Kay si Mama Mary wa man siya kaugalingong gahom, ang gahom gikan man siyang anak. So aron makayatag siya sa bitin, makapildi siya bitin, kinahanglan mukuyog gina iyang binhi, apil gina iyang anak. So pag moingon kami kag not Mary, kay Christ alone ra gyud ang katumanan na diha ta masikyat. Pero kung moingon lang kag Christ, okay ra na. Nakatulit ko hinungkana kay pabor ka na na. Sunod pangutan na. Oh. Okay. Sumala sa imong giingon nga, si Maria mo yung offspring, siya mo ikatumanan sa imong gisulti kanina. In terms of prophetic. In terms of prophetic. Ako naman nagitubag po kanina nga, ang panguntahan na si mo nga ang propesya gisulat na mga ni Apostol Pablo. Roma 16 versikulo 20, ang sa prophetic si Jesus Christ. So, ang akong panguntahan na, kay mo manggi view sa Genesis 3 versikulo 15. Na ba kay passage or other evidence nga sama sa kong gibasa nga si Maria mo ay katumanan ani sa other passage na wala. Naa in terms of kanang footnote sa Catholic Bible. Naa. Kung sa gingon diri, Genesis 3:15. Anya ang sa giisgutan diri Genesis 3:15. Ato basahon na. Oh, diri oh. Nagtudlo si Maria gipanampon nga walay sala, Immaculada Conception. Oh, Genesis 3:15. Okay. So, ang katumanan lagi, ang Immaculada Conception, nga maoy mo yatak sa bitin, pero dili siya mag-inusara. Nagyod ang iyang anak, ang iyang anak, mo man to'y binhi niya. Mo man to'y muhatag niya gahom, aron aduna si katakos mo kildi siyawa. Sunod ang utana. Okay. Sumala sa teksto sa Genesis 3:15, ang Oh. babae maoy mo yatak sa bitin. Ako bungutanan nimo. Na ba kay mabasa nga si Maria mo ay nagyatak sa ulo sa bitin? Tubag, in terms of prophetic na alagi, Genesis 3:15. Kung imo ng sabto ng propesiya ha, mamangiri man yun na. Kay babae gisgutan, niya matod pa sa footnote, ingon diri ang babae, mao ang katawhan nga nagpakataw sa manluluwas. Kiking sa man to nagpakataw sa manluluwas. Si Elizabeth di ay ang birhen man. So klaro kayo nga tanang babae sa Genesis 3:15 diha sa iyang propesiya, kung sabto nimo iyang propesiya si Mama Mary lang ginabrad. So naay mabasa diha sa iyang propesiya. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Oh. Sumala sa imong gibasa diha. Okay, tara. Oh. Imong gibasa diha nga kaliwat katawhan. Oh. Oh. Ang nagpakataw. Mao ang katawhan nga nagpakatao sa Dios. Ako buta na. Matawag ba nimo katawhan si Maria? Mahimo ba siya? Matawag ba nimo siya katawhan? Sumala da sa Kung imong mabili mo siya matawag og katawhan, asa man na siya si Mama Mary, di siya tao. Di, ako kuan ba? Matawag ba nimo siya katawhan? Kay katawhan man gud. Ang pagboto sa botana is plural. Oh, plural. Oh. Oh. Kung may kagipagkatao, tao, singular ra. Si Maria raman. Kung may kagkatawhan, so sa para sa gibasa diri ba ganina? Oh, nga kini siya nagsimbolo ngadto sa mga iglesia. Oh, nya imo diha katawhan manawputa na. Mabasa ba nimo nga katawhan si Maria? Mabasa bilong siya sa katawhan. Bilong. Oh, bilong Dili sa katawhan. Bilong sa katawhan. Mo may gingo diri ang babae mao ang katawhan. Nga nagpakataos manuluwas, usa ra man ang nagpakataos manuluwas. Daghan din nagpakataos manuluwas, usa ra man si Mama Mary raman. Pero magamit na to din nga si Mama Mary bilong siya sa katawhan. Kay tao man siya, isi mabugog mabilong siya sa mananap. Sino pangutana? Okay, sunod pangutana. Biyahan ako kay biyahan ko to nga teksto. Sige, sige, sige. 5 minutes. Ikaduha. Sumala sa imong giingon kanina sa Roma 6 versikulo 14. Oo. Ngadto wadili na mo gahom ang sala tungod sa grasya. Nagingon siya dire. Premise. But where the sin increase, grace increase all the more. Kung sa Bisaya pa,
kung ang sala nag-increase, ang grasya usap nag-increase. Ako bukutanan mo. Kaya si Maria wala may sala. Na sumala sa akong ibasa din tungod sa sala, ang grasya na-increase. Sumala sa imong pamatuod, si Maria walay sala. Kung saan pag-increase sa grasya, nga si Maria wala may sala. Tubag, si Santa Maria dili sama nato nga mo increase ang atong grasya. Pinaagi si kamatayon ni Kristo ni increase ang grasya din kanato. Pero kang mamamirig nunit na mo increase pa yang grasya kay full of grace. Mo increase pa na nimo nga puno sa grasya sa mamamirig. Roma 6:14, ang tao nga nailawom sa grasya, ang sala dili mo gahom niya. Nga sumala sa imong pagtuo bro. Sayo pinang isulti ni mamamirig San Lucas 1:28. Si Santa Maria puno sa grasya, nya mo increase pa na nimo nga puno naman sa grasya si mamamirig. So kanang Roma imong ipasabot nga mo increase ang grasya. Referido na nato. Pero kang mamamiri, nunit na mo increase ang grasya, oy, kay full of grace ko si mamamiri. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sumala sa imong giingon nga sumala sa imong giingon nga putli gyud si Maria. Putli si Maria. Sumala sa akong ibasa. Sumala sa imong Oh, gibasa. wala may manisagot. Sumala sa imong gibasa. Oh. Mapukoy. Kadungog di kabasa ganyan. Pero sige lang, kasi imo man nagipahayag. Dinhi sa hoob. Oh. Akong basahon, remes ni. Last 3 minutes. Last 3 minutes. Dinhi sa hoob. Insik. Hop. Hop. 15. Hop 14 tingali na. Hop. Oh. Oh, bisag diri lang ko sa kuan. Oh, 25. Bisag go 15-14. Nagaingon siya diri nga tuna ba'y tao? Tuna ba'y tao? Nga di pagkatao nga putli? Una putan na ako siya. Ingon siya diri. Tuna ba'y tao nga di pagkataong putli? Ako putan na. Tuna ba'y tao o wala nga putli nga di pagkatao? Doon na oy, sumala sa itong tima, si mamamiri. Oh, doon na, si mamamiri. Ikaduha, si Kristo. Si Kristo tao ba yakod? Nya, idiputli si Kristo. Di pagkatao ba yato si Kristo ang tao? Kisa may nakanak atong Kristo tao man, mamamiri. Nya, idiputli si Kristo. Okay. Mao po na si mamamiri. So, doon na exemption ang kanang hobrat. Doon na exemption. Mao na si mamamiri. O, ato lang iapil ang ilang anak. Okay. Kinayong gaman nga doon nagiputli kay sumala kay mo maginanggitima. Oh. Naingon siya din sa hub gihapon sa 25. Oh. Last 1 minute. Naingon siya nga doon na ba'y tao nga putli? Naingon siya nga wala. Kay mismo ang adlaw ug ang biton wala dili putli. Kung sa pagkaha ang tao. Sumala sa imong giingon nga doon na. Ako puta na si mo. Sisay na sayop ninyo. Si Hub o ikaw? Ubat, kaming duha lagi pulos gusto. Ikaw mo'y sayop. Ang gingon ni Hob lagi, walay tao nga putli. Doon naman na exemption. Doon naman na exemption. Pasama pa ng nita. Niingon si San Pablo. Ang tanang tao mamatay. Tanang dutahang tao mamatay. Doon na may tao nga wa mamatay. Si Enoch o si Elias. Sa to pa, pag may ingon ginitag tanan, walay tao nga putli, dunag yun na sa exemption. Kana nga maong general nga pagkasulti. Kay kung ingon kag walay tao nga putli, unsa dito si Kristo di ay? Di dito putli si Kristo, unsa dito hugaw dito si Kristo, makasasala dito. O, naa na sa exemption na pagkasulti ha. Awit 4 city, doon na may putli. O, hingpit pagkamatahop ug wala gyud mansa. Kung sa man may walay mansa, kada na hugaw. O, Time. Okay, wala tayo. Salamat sa mga debatidor. Pwede naman maglaman ng usap, pero sa pa
No, doon ay ribata lang ni. Negative stand. Negative stand. Negative stand Bukan ta. ka, Brad? Sa iyang Negative ipaparog. stand. Cross examination. Okay. Andam na ka na, Brad, sa paggupa sa iyang ipaparog ni Carlo Barinas. Andam na. Okay, sugdan na to. Timer start. Now. Okay, ayong hapon sa tanan karon no diri sa Plaza Independencia sa itong mga higala. Labi na sa ko ang katbang karon si Bro J. Carlo Barinas. Ganahan kay ko ani nga topic mga igsoon kay sa dito pa ko sa Segunda 20 sige ra man gababoy og sabat. Pero kini unique sa de. Talag sa raman nato matapik. Naghaling papo sa tulog. Morning. Ako gyud pamatud-an nga si Maria nakasala gyud do naging siya sala. No, pero iya man gipangbasa mga teksto gud sa Genesis 3 bersikulo 15 nga si Maria daw ang katumanan ana. Sa prophetic iya bagyong gigamit ang words nga prophetic. Pero bisan gani sa prophetic nga mga pulong gisulti naman gyud ni Apostol Pablo diha sa Roma 16 bersikulo 20 nga sumala sa tagna ang katumanan nini mao si Kristo nga mao'y mupukan kang Satanas sa unsang paagi diha sa iyang kamatayon. Diha sa iyang kamatayon. Mao nang makaingon ko nga ang akong amigo mao'y nahimong out of context. Igani doon ako'y mga reference nga gibasa nga kining Genesis 3 bersikulo 15 nag-refer kini siya ngadtos kang Jesus Christ, wala siya nag-refer ngadtos kang Mama Mary. Actually ako nagrespeto majukos kang Mama Mary kay siya manggay ingon ta gihatagan og kuan ba kanang gihimong inahan sa ni Ginoong Hesus. Pero wala nagpasabot nga og makabasa ka nga si Maria Birhen di wala na sala. Dunay sala oy. Sa unsang pagihan nga duna siya sala. Una nag-ingon ang Biblia. Sahog. Nag-ingon daan na dari sa Biblia sahog. Duna ba'y taong putli? Wala gi taong putli. Job 15 bersikulo ato ning basahon. Job 15 bersikulo 14. Klaro kay tataw na nga gipahayag ni Job bisan ang mga Hudiyo ani sayon sila. Nga silang tanan gipagkatao puro jud makasasala. Nahimo lang ning mga tao karon nga nahimong walay sala tungod kay giluwas naman ni Kristo. Ingon siya de. May tao bang putli kayon og matarong nga tubangan sa Dios? Ingon si Job, nangutana siya duna ba? Ingon si Job, duna ba gitaong putli diha sa tubangan sa Dios? Og si Apostol Pablo may patubagunan ni iya na dang gisulti kanina nga ningon wala gyud taong putli. Bisa ko sa wala. Unya ipabarog sa tuwa karong amigo nga duna giputli. So mahitabo gyud nga mahimong magka-contradict ni. Bisan ta magani duna tay mabasa nga dunay usa ka tawo nga matarong sa tubangan sa Dios pero wala ka na siya nagpasabot nga kana siya usa ka matarong nga di makasala. Kundi nahimo na siyang matarong pinagi sa pagtuon niya ngadto sa Ginoong Hesus. Pero before pa siya sa tagwangkan sa iyang anak makasasala na mabasa nato na siya sa buha sa awit 51. Ingon siya doon na ba'y tao nga putli? Ingon ang Ginoo. Ang Diyos dili musalig sa iyang mga anghel. Dili man gani musalig ang Diyos sa mga anghel. Anghel na ha, dili tao. Ang Diyos dili musalig sa iyang mga anghel. Kay bisan gani sila iyang mga kaibisan sila sa iyang pananaw dili man putli. Ang anghel mismo ang Diyos nagsulti ana. Ang anghel mismo nagsulti nga dili gyud ang Diyos mismo nagsulti nga ang mga anghel dili man gani putli. Unsa pa kakitang mga tao? Ingon si Job. Kaibisan sila sa iyang pananaw dili man putli. Ang tao pa ka ha? Pruy pa kayang gisulti ni Job eh. Ang tao pa ka ha? Sa pagkaputli ni Maria mga igsoon, putli siya as a virginity pero may kag wala agi sala. Di na mahimo nga naman. Numbers 23 verse 19. Ang tao puros bakakon. Nakapamakak ang tao.
Nagapamakak ang tao. Labi na kung dili ka mo to, bro, kaya sa kapaturan. Nakapamakak ka diha kay mo nagiingon sa Juan 8 versikulo 44. Ang inyong amahan, mao ang amahan sa tanang mga bakakon. Kaya naman, dili man ka mo tuos kamaturan. Ahimo kang bakakon ana, kung di ka mo tuos kamaturan. Kung sa nagsulti siya nga, naingong gani si Apostol Pablo, pinaagi sa sala. Mas nidagaya noon ang grasya. Oh, kung ang tao magrasyahan, kana tungod kay sa sala. Nakasala ang tao. Kung sa pa may grasya sa Diyos, kung ang tao walay sala. O nang naingon siya sa Roma. Pinaagi sa usa ka tao. Ang tanang tao sa kalibutan nakasala, bisan pa wala sila nakahimo sa sala, sa gihimo sa itong mga nikanan. Nakasala na sila. Pero pinaagi sa usa ka tao, ang tanan nahimong walay sala, nga mao si Kristo. So din himong nga pamaagi. Di pasabot na Apostol Pablo nga doon nagitaw nga nakasala. Nakasala kitang tanan mo nagingon si Isaiah 51. Kitang tanan nahimulag ngadto sa Dios og nakasala. Klaro kayong gingon. Kitang tanan nahimulag sa Dios og nakasala. Iya pang gigamit kanina ang gisulti diha sa Lucas 1 versikulo 47. Nga nagpasalamat si Maria kay natao og naniya nahimutang ang grasya nga mao si Ginoong Hesus nga mao iyang manluluwas. Ano man nasayod naman daan ang mga Hudiyo gud nga makasasala sila. Nasayod na daan ang mga Hudiyo kay gisulti na nadaan ni Job nga ang tanang tao dili perpekto gani ang bulan dili perpekto. Ingon siya sa Job 20. 25. May matarong ba o putli sa tubangan sa Diyos? Alang kaniya bisan gani ang bulan dili hayag og putli. Ang mga bituon unsa pagkahaang tao o sa lamang kaulod. Ingon siya. Bisan gani ang anghel dili putli, bisan gani ang bulan dili putli, bisan gani ang bituon dili putli. Unsa pagkahaang tao? Dili gid mahimong putli ang tao. Gawas kung mutuo siya kang Ginoong Hesus. Ingon na Apostol Pablo, pinagis pagtuon nimo sa Ginoong Hesus, ang tao giputli ug wala na siya hininginli, wala na siya gikondim sa iyang mga sala o gigrasyahan siya. Mabitaw nang hinungdan mga igsoon nga mabasa nimo nga si Maria na puno sa grasya. Ano man? Yang ko na mismo gani ato nang mabasa nga mayon ko nga si Maria do nakasala. Unsa paagi nga si Maria nakasala? Tanawa. Unsa paagi nga si Maria nakasala? Ang ako magong amigo, siguro dako magong respeto kay nagtuon man siya. Nagtuon man Pero so sa paagi nga nahimo nga si Maria gani nakasala. Nang mayon ko nga si Maria nakasala gid siya, do nagikapruban ako nga si Maria nakasala. Diya. Ningon siya. Sa diya nga si Ginoong Hesus nagwali siya. Kunya wala naman sa lugar sa pagkaon. So, medyo nalapas-lapasan siya sa iyang pagkaon. Dili na tarong wala na nasakto sa oras sa iyang pagkaon. Ang nahitabo project. O sa giingon niya sa iyang pamilya, uban sa iyang igsunog sa iyang inahan. Ingon siya diri. Your mother and your brothers are outside looking for you. Ang imong igsuon o ang imong inahan nagtan-aw kanimo tuwa sa gawas. Unsa may giingon sa iyang inahan og sa iyang igsoon? Ingon siya, he is out of mind. Wala na siya sa saktong pangisip. So yun ka imong inahan. Ingnon ka nga si Ginoong Hesus, ingnon imong walay saktong pangisip. Pagkaingon ko nga, kung nagisala, nga naman, at first, si Maria dili mo to kang Ginoong Hesus, primero. Marcos 3. 31 niya balik ngadto sa 20. Tingon siya, ang imong igsoon ug ang imong inahan tuwas gawas. Pero unsa may ilang giingon? Nawada na siya sa saktong pangisip. Kaya nga naman, wala man siya kaon tungod sa kabisi sa iyahang pagministry. Diha pa lang daan. Makaingon ako nga si Maria nadala sa iyang pagkatawanon. Dili man gud ang atong pagkatawanon, doon na kita pagkatawanon. Unang giingon dia sa Roma 15, Roma 5.
Dili mawala kanato ang ato ang pagkatawhanon, ang atong pagkamakasasala. Pero magpasalamat kita sa Dios kay pinaagi siya nga ayang anak gihimo kita niyang hinpit. Oh, di ba? Pinaagi siya ang anak, makasasala lagi ta. O mismo din sa iyong libro. Oh. That's 5 minutes. That's 5 minutes. Mismo din sa inyong libro. Oh, dugay na ni kining Immaculate Conception nga doctrine. Dugay na ni gigi. Dugay na ni nga matingala bitaw kung anong nibaruga ni. Kay mismo din sa inyo ha. Gi-confirm gini nila. Gi-affirm na nila nga dili biblical yun. Dili biblical. Pwede nimo ni mahiling. Awa. The Immaculate Conception, ang pagkaway sala ni Maria bisan pa diya siyang tangguang kanyang inahan. Unsa man nga doktrina historically? Ingon siya diri. Ingon siya diri. The doctrine of the Immaculate Conception was hotly controverted. Ang doktrina, ang pagtulunan mahitungod sa pagaway sala ni Kristo gikan sa tabuangkan ni Maria. Kini siya hotly controverted. Amo kita bisa karon ga debate tani. Hotly controverted. In the age of faith, sa katuigan sa mga pagtuo. Ingon dahil siya diri. There is virtually no warrant. Virtually of no warrant. There is virtually no warrant for it in the Bible. Kini dili kagarantisado, wala ikagarantiya nga kining pagka-Immaculate Conception na Biblia. Mabasa na sa world history. Dili nimo ikagarantiya. Mabitaw ng mayong kaganina sa Genesis 3 versikulo 15, prophetic. Kayong ko nga wrong interpretation. Kaya sa prophetic, si Jesus Christ man mo i-interpret. Napa? Buhat, Salmo 1. Moingon tagway sala ang tao, dili oy. Mabasa na to na. Ingon siya. Surely I was sinful at birth. Nakasiguro ako gagikan pamanggani sa akong paganak, ako na makasasala. Surely I was sinful at birth. Sinful from the time of my mother's conceived me. Ito daw, makasasala ako sa diha pa ako sa taguangkan sa akong inahan. Na mo ingon na tagulay sala. Way sala. Kung bitaw nang ang mga Hudiyo, mismo ang mga Hudiyo, bro, si Carlo, makasabot yun sila nga sila makasasala sila. Last 2 minutes. Oh, makasasala sila. Juan 9. Oh, Juan 9. Munang kayon ko nga kita gigrasyahan lang ta sa Dios nga wala isipa ang atong mga sala apil na si Mama Mary. Pero at first nung nagisala, bisan gani nga si Kristo nagministeryo, iya man nagingnan nga wala ka sa saktong pag-isip. Oh, nya kanada pagingon nimo sa imong anak nga wala ka sa saktong pag-isip, dili day na sala. Sala na oy. Sala na. Ingon sa diri. Pero to, last 2 minutes. 1 minute and 10 seconds. 1 minute and 10 seconds. Ako na rin pa-sound, gamay na lang. 9:34. Tahuan. Ingon siya rin. You were steeped in sin at birth. How dare you to lecture us? Ingon siya nga. Kaun sa mga ikaw na mahinoy, manudlo na mo. Nagigay sa imo gani sa pagkatao ni mo, makasasala ka naman gani. Sige sa mga nga manudlo sa mo. O lagi na kayo mga Hudiyo, culture nila nga nakaibabagid sila nga makasasala sila. Mismo gani si Maria, naingon magani siya nga kanang nagbalipayon ako. Nagbalipayon siya bro, di Carlo. Tungod kay ana-ana kaniya ang manluluwas. Mismo si Daniela na.
Ingong magani siya nga kalimti ang among mga sala sa among mga kaliwatan. O gyapil ginana do nagisala lagi. Kani ingong mo gani ang ingong nesisyo. Wala gyud tao kay bisan gani ang anghel dili putli kun sa pagkahantaw. Putli si Maria sa iyang pagkababae. Pero at first do na siya sala kaya magingnan iyang anak nga wala ka sa saktong pag-isip. Oh. Time. Okay. O kato yung pagpabarok ni Brother Jano Soliano. Nya, andam na ka Brad, di Carlo, sa iyang pagpangutana. Andam na bro. Sa 10 minutes. Timer start. Now. Now. Okay. Unang pangutana bro. Premise niya. Kay ang tima nako, ako mang pamatud-an nga si Santa Maria walay sala o putli o walay mansa. No, mao magina. Karon bro, unang pangutana premise ni. Sumala sa Biblia, unang Juan 3:4. Ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Pangutana, kung si Santa Maria na ay sala, unsa may nalapas na sugo ni Mama Mary, unsa may ang nalapas na sugo sa Dios ni Mama Mary, unsa iyang nalapas kung naa say sala. Ang iyang nalapas kato lang gingnan iyang inahan nga wala man kasasaktong pag-isip. Oh, muna sala niya. Usa na nga ako nakita. Ingon man iya magingnan niya. Wala ka. Ano ba sa ko ha? Ako ba nagibasa? Di ba naingon siya nga ang imong mga igsoon imong natos gawas. Usa giingon nila. Wala na siya sa saktong pag-isip. Kaya nga naman, wala siya sa saktong kaon. So unang ilang kwaon si Ginoong Hesus, mo na sala nga akong nakita. Sunod pangutana bro, asa mabasa sa Biblia nga kung ingon ka wala na kay saktong pangisip, maglapas na sa sugo sa Dios. Ay, tay mabasa oy kanay mo nagingnan nga taong buang-buang. Oh, taas Biblia wala ka kabasa na nga ang tao nga maingon nga ikaw buang-buang ato ka sa Objection, Mr. Moderator. Sa mga objection Brad Carlo. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, asa nga sitas mabasa niya sa Biblia. Timer start na. Asa na nga sitas mabasa sa Biblia nga kung ingon ka nga nawat-an siya panisip, makalapas ang sugo sa Dios ana. Nay 1 hour ha. Oh, dahil 1 hour, 1 minute. Asa na nga sitas? Sumala sa kaingon sa Marcos, Timer continue. nabuang. Mabasa ni mo na sa Marcos 3. Nabuang na siya. Nangutan na siya, asa mabasa? Nay nasulat nimo diri sa Mateo. Kaya kung ang tao musulti sa imong isip ka tao nga buang-buang, ha? Sharo nakabal. Di na lang siguro kung basa na kay murag klaro naman siguro na ibal ana to, pero Sitas lang bro, sitas. oh, sitas lang. Ako lang nilakto, di ako ba magitaon. Ha? Pero sure kong kay balo ka na. Sa akong pangutana, kinauman nga asa na nga sitas. Ako Hindi, mga balay lang ngayon si Muha nga. Ngayon kang sitas. wala sitas na. Nay sitas. Pero ako sa pangitaon. Wala yung matutuli. Sunod lang pangutana. Sunod lang pangutana. another question Oh. Brad Carlo. Diha sa unang Juan 3:4, ang sala mao man gyud ang paglapas sa sugo sa Dios. So matawag kag naisala kung imong gilapas ang sugo sa Dios. Nya niingon man ka si Santa Maria naisala. Unsang sugo sa Dios nga gilapas ni Mama Mary para mutuo kog naisala sa Mama Mary. Mo lagi na sugo lagi. I-apply ari sa nako ipangimo pangutana to. Pangutana to. Pangutana to niya Brad. Unsang sugo sa Dios nga nalapas ni Mama Mary para mutuo kog naisala. Mo lagi na yang ingon nga nabuang naka. Muna mutana kini na teksto nga asa mabasa ako sa nang pangitaon kaya kalimot ako sa teksto. Ano na yung teksto pero ako sa nasayod na mag-ana gyud. Sa pangutana. Di sa porta to na. Pangutana kay Papasa kandam no. mangita pa man sa teksto di ay. Okay. Di ba tigan ni andam ka dati. Oh, sige lang. Sige man tanan sad. Awit 4:7. Nag-ingon man diri bro. Tahom kagayud akong pinangga. Hingpit ka ug wala gyoy man sa kanimo. Diining tanan si Maria ang tubag. Ang pangutana sa akong gibasa, may nadungog ka bang Maria o wala? Yes or no? Diya sa imong Biblia basig doon May na Maria. nadungog o wala? Yes or no? Sa imong Biblia Question, Mr. Moderator. Sa mga objection na Brad Carlo. Naa sa tong role sa debate nga ang kategorikal tubagon. Yes or no man ang pangutana, ipatubag Mr. Moderator. sige. Palihog ko ga. Basa ko ni. Brad. Tara, paliko na pong pangutana, Mr. Moderator, ha? Awit 4:7, premise ni. Niingon din tahom kagayod akong pinangga, hingpit ka ug wala gyoy man sa kanimo. So nay pinangga ang Ginoo ug wala gyoy man sa diha kaniya. Iining tanan si Maria ang tubag. Pangutana, sa akong gibasa may nadungog ka bang Maria? Yes or no? Doon ako'y nadungog nga Maria. Salamat. Basa.
Doon ako'y nadungog nga Maria. Pero wala diya sa awit 4 city. Basahan na. Basa. Basa sa kung awit 4 city. Kana ka? Oh, basa. Okay. Awit 4 city nagingon dinhi. Tahom kagayod akong pinangga. Hingpit ka og wala gyud mansa. Uyon ka dinhi sa akong mabasa nga walay mansa. Yes or no? Uyon Oh, ka ni? sige. Basa. Uyon ka ni. Uyon ka na mabasa man mo. Sige. Uyon ba ka ni? Oh. Walay mansa. Oh. O niya. Niining tanan si Maria ang tubag. Uyon ka ni. Asa ayaw. Ay mong gibayan sa basa. Ang iyang gibasa sa awit 4 city. Basa. Sa awit 4 city. Hindi mo magilang tudas komentary. Mao bitaw na bitaw. Ayaw. Muji ko. Kami kita komentary. Tak mau gani. Kaya wa man gamit kanina kuan. Wa man siya gamit kanina. Wa man siya gamit kanina. Gamit ng footnote. Oh. Diba, ligaw sa siya footnote. Oh. Dami mas. Iya mo, sakto mas moderator. Ang akong gikuan siya kaya gisumpay diha. Mama na sumpay mo. Iya man sumpay. Mao bitaw. Oh, mo lagi na. Imong gibasa diha sa awit 4 city. Asa man ni natungod sa city man. Lagi, awit 4 city imo nang gamit diha. Basa. Pero ayaw nga si Maria. Ay mabuot ng gawi. Ako man yung pangutan na. Dapat ang imong trabaho pagtubag. Oo. O sige, Mr. Moderator, itutubag mo Oo. Mr. Moderator. Sa awit 4 city, nagisgot man diri. Pagkatahon mo gayud akong pinangga, hingpit ka og wala gyud mansa. Sumala sa akong gibasa, may mansa o walay mansa? Okay, pareho ko. Walay mansa. Oh, salamat. Oh, walay mansa gitubag ako. Explanation. Explanation. Sa iyang gibasa, matahom og walay mansa. Ha? Pero wala nagsulti na nga si Maria. Tama niya naman ang isumpayan sa putnot. Magbasa siya putnot nga mo si Maria din na. Okay. Ba, ipangutanas putnot. Mana ka? Oh, man ako. Ipangutanas putnot kung imo na putnot. Pangutanas. Ano pangutan na? O niya, ingon ka, walay mabasa ang Maria diha. O pag ingon ganig walay mabasa diha, sa akong gibasa. O niya, gingon man diri. Niining tanan si Maria ang tubag. Pangutan na, may nadungog kang Maria, wala? Naay na dungog. Oh, naaman diha. Naay na dungog. Pero sa imo man ang putnot. Oh, sa imo nang putnot. Sa imo nang komentary. Oh, imo man sad na kay imo man ang ipamatudan sumala sa imong Biblia og referensya. Ha? Imo na katungodan nimo. Doon ako nadungog nga si Maria. Oh, pero ang akong katungod din karon sa imong gibasa din sa kuang Biblia, dili man sa si Maria. Okay, mananong tubag. Another question, Brad Kalok. Okay. Okay, sana pangutana. Ningon ka pa ganina, basta pa gani imong adla sa imong laway, na mahayag ka, na walay tao, nga way sala. Di ba ni anak ka? Kanang tao nakasala yun. Nya karon. Dini sa Roma 8:33, akong i-premise niha. Nagingon diri sa Roma 8:33. Kinsa may mangahas pagsumbong sa mga piniling katauhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. Nya ingon ka tanang taon nakasala. Nya gingon sa Roma 8:33, ang Dios mismo nag-ila kanilang walay sala. Pangutana sa akong gibasa, way sala o nay sala? Tubag, Sa akong gibasa? tubag, walay sala. Oy, Okay, kami nasa. Explanation. Walay sala. Nga naman, sumala sa imong mabasa diya sa bersikulo 5 sa Roma, wa man ko din mo tarong nga magbasa. Iisip ko sila nga walay sala, pinaagi sa dugo ni Kristo. O di ba? Iisip ka nga wala na kay sala, pinaagi sa pagdawat nimo sa dugo ni Kristo. Pero at first makasasala ka. Giluwas lang ka sa dugo ni Kristo. Kanang imong gibasa ulahin naman na. Ulahin na imong gibasa. Sunod pangutanan, Brad. Oh, sunod pangutanan. Okay. Matod pa nimo, niuyo na ka, na walay sala. Kunya, ningon ka pa ganina, ang tanang taon, naagi sala. Pangutana, kinsay pakako ninyo? Si Pablo, ikaw. Di lagi ko bagagol, kaya naman sa Biblia. Oh. Di po bagagol si Apostol Pablo. Ngano? Naingon man si Apostol Pablo, bisa pag-ato ng basahon. Naingon si Job, ang tanan walay putli. Ug tanan nakasala, ingon si Isaias, nakalapas. Nahipalayo kita sa grasya sa Diyos. Pero naingon sa Apostol Pablo sa 5, nagpasalamat ako sa Diyos kay kita gitubos sa pinagi sa dugo ni Kristo. Ug wala nailha ang atong sala. Sunod pangutanan, Brad. O sunod Ano na pangutana? Ya, antikana. Di ba ang ato ang role sa debate, dili mo gawa sa tima? Yes or no? Oh, wala. Okay, dili mo gawa sa tima. Wala ni gawa. Base sa itong tima, si Maria, may sala o may sala? Lagi sala kaya Base sa itong tima, may sala o wala? sa atong tema imong pamatud-an. Objection, Mr. Moderator. Imo pamatudan. Objection na. Jika Ang aking objection, Mr. Moderator, ang nasa itong rules na tubagon ang pangutanang kategorikal. Okay. So, balik ko pangutana, Mr. Moderator, kay wala niya tubaga. Nasa rules sa itong debate, bro, Jano Soliano. Atong basahan ang rola pag-usap Oo. kasi nalimot siya. Oo, sige. Matod pa din ang tema, pamatud-an ko si Santa Maria walay sala, sumala sa Biblia o referensya. Sige. Wala man mo tubaga o direct o kategorikal akong pangutana. Balik ko na akong pangutana, Mr. Moderator.
di ba naa sa atong rules nga dili ta mo gawa sa tima? Yes or no? Yes. Okay. Sunod pangutana, base sa atong tima, may sala si Maria o may sala? Naalagi sala. May sala o walay sala? Ay sala sa tong tima kay mo man na pamatudan yung may sala. Anya ko wa may sala na sa tong tima. Mato pa nimo, naa sa atong tima na sala sa mamamiri. Mahimo ba ang atong ipabasa sa moderator? Kung naa ba'y sala sa mamamiri sumala sa atong tima? Mao gani na akong giingon sa imo ha. Hindi kasi objection na si Nanayon moderator siya ha. o ganang katinawan kung doon na magiging mabasa sa Elias. Di, Mr. Moderator, nangutana po niya, Mr. Moderator, na dili ta mo gawa sa tima. Eh naman na sa itong rules, sila mo gawa sa tima. Niya, ang atong pangutana, Mr. Moderator, nangutana po niya, diha sa atong tima. Sa atong tima, Sa tima. o sa atong tima ba, si Mama Miri, na isala o walay sala, ang iyang tubag sa atong tima na ako isala sa Mama Miri. Basaha ko ng Mr. Moderator kung nagtugaan ba ni siya sa tinuod sa atong tima, na naa ako isala sa Mama Miri. Palihog lang, Mr. Moderator. Atong gibasa na ito ganyan, no? Oo. Gusto pa ni mo balik mo para itong pagbasa para maka... Di, ako siyang pangutana, Mr. Moderator, base sa atong tima, may sala sa Mama Miri o walay sala? Iyan ang ito. Sama ako na lagi nang gitubag siya. Ato lagi ikaw may naghimo anang atima. Lagi. Nga imo pamatudan nga walay sala. Akong pamatudan nga naay sala. Objection, Mr. Oo, Moderator. nya ninyo tesa ditubag ko. Sa may Ditubag ko. Ilan mo Ang balik atong na Timer stop na, timer stop. Ang atong pangutana, Mr. Moderator, dili niya lawgawon ba? Wa man ko miingon base sa iyaha, may salas Maria. Wa ko mangutana base sa imo. Base sa akong tima. Base sa akong tima, may salas mamamili o sa Sa tuwa laging tima imo patutuan nga na dunay sala, walay sala. Oh, may sala. Oh, walay sala. Basis tima. Okay, salamat. Oh, basis tima walay sala. Oh. Ano man ang tima? Ako sa mo. Another question. Okay, sa pangutana. Si Carabalinas. Diha sa Hinesis 3:15, na doon na may babae na muyatag sa bitin o sa demonyo. Karon inigar man ka nga dili ni si Mama Miri. Kung dili ni si Mama Miri, kinsa marini? Basa. Sige. Basaho na to, kinsa ni? Oh, pagis Mama Miri. Oh, kundis Mama Mary, basa. Oh. Ingon siya dire pre, si Carly Balinas, tumasahon. He will crush your head. Sa ato pa, pagayatakan ng imong mga ulo, basa. And you will strike in his head. The antagonism between people and snake is used as symbolize. Kining may tungod sa pagyatak o kining ulo sa bitin, kini siya nagkahulugan. The outcome of the titanic struggle between God and the evil one. Struggle played in the heart and history of mankind. Sa ato pag kinidiyahin nga history, ngadto nis mga katawhan, katay mong gibasa ganina, nga katawhan, mankind, the offspring of a woman, sa mga kaliwat sa inahan. Okay, so pangutana. Eventually had the promise fulfilled in Christ. Si Kristo may katumanan. Okay, kanang woman diha kasi diskutan kinsa na woman. Kaliwat lagi. Kinsa ganin ang kaliwat? Kaliwat lagi ni sa babae Kinsa na bayhana? og sa bitin. Kinsa na bayhana? Wala gisulti kundi Wala mga gisulti. katawhan. Wala gisulti. Wala mga katawhan unya ang katumanan tubag. Ang tubag a promise fulfilled in Christ. Okay, sunod pangutana. So pangutana para si Carlo. Dini sa Inisis 3:15 gapon, itigabuyan din Ingon ka din nga katauhan. Kunya nag-ingon man din sa Inisis 3:15. Sa akong gibasa, ang babae mao ang katauhan nga nagpakataw sa manluluwas. So kana ding babae nga muyatak sa bitin, mao ang nagpakataw sa manluluwas. Pangutana, sumala sa bag-ong tugon, kinsa man ang babae nga nagpakataw sa manluluwas? Si Maria lagi nagpagkatao. Okay, si Maria. Pero dili lagi na mo tasa. Dili lagi na mo. Dili lagi na mo. Kaya nasa awan. Oh, namo ko 1 minute. Oh. Offspring lagi na. Kaliwatan ba? Kaliwatan nato ba? Si Maria mo nanganak pero ang point of view sa teksto, Roma 16:20, si Kristo mo nagtamak, dili si Maria. Sunod pangutana. Oh. Anak ka? Pangutana, okay. Mato pa nimo, si Kristo ang nagtamak, unya layo kay kag abot sa Roma. Ang ato pangutan na dili mas Inisis 3:15. Mao man ay footnote. Abot no din basa. Mao man Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sa Inisis 3:15, ang diskutan niya lalaki o babae? Offspring gani ang basaw na. Objection, Mr. nasa. Moderator. Mr. Moderator, ang akong pangutana Boss time. patubag. Kay naaman na sa tong tema nga ang kategorikal na pangutana tumaguno kategorikal. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, sa Hinesis 3:15, ang diskutan na babae o lalaki? Babae. Babae. Explanation. Balikon ako. Ingon siya dire. The antagonism between people and snake is used as a symbolize. Sa tupag ang babae o ang bitin kini siya nagkahulugan not literally. Ha?
symbolize the outcome of the titanic struggle between God and mankind sa mga katauhan. Sa ito pa, mga katauhan ni Brother Carly Badinas, apil babae or lalaki ni ini. Pero ang main point ang gitudloan ni, this prophecy is fulfilled in Jesus Christ, Roma 16, versikulo 20. Okay, salamat. Salamat sa imuhang tubag. Pangutana Brad Carlos. Sunod pangutana bro. Matod pa nimo bro nga babae nagpasabot og katawhan. Sakto ba to? Yes, symbolize. O simbolize og katawhan. Nga si Mama Miri bro, apil ba siya sa katawhan? Apel na nagana na. Katawhan na? Pero nangutana ka apel. Usa man mo. So, wala pa pangutana. Pangutana to eh. Iya to sa Apil pangutana. ba si Maria sa katawhan? Apil no. Dapat man ka. Yes. Karon kay apil man sa ato pa. Uyon ka suot ko siya sa Jesus Christ. Sulod lagi kay Juan na ginagitawag lagi siya people. Salamat. Apel siya, pero dili siya maoy point of view. Kaya ang gisulti din ang prophecy dire na basahan ko balik ha. Promise fulfilled sa imong giingon kanina nga prophetic. Kini nga siya nga propesya or ang mga promesa fulfilled in Christ. Mabasa sa Roma si Pablo magisulti na 16:20. Pangutana Brad Carlos. Sunod pangutana. Kanang tao puno sa grasya bro. Ang sala makagahom niya dili. Dili na kung giluwas. Salamat. Pero sa wala pa siya luwas naingon siya dire basa na po ko si mo Siya mga mong gibasa, dili na mo gahom kung giluwas ka na ni Kristo. Pero kung wala pa galuwas napagadiha sa sala, nag-ingon siya dire, but where sin increase, grace increase all more. Kung ang sala nagapabilin, nagaperminti pa siya da si Muha, ang grasya usap nagapabilin. Mas nilabaw ang grasya. Pusa, ningon siya, kanimong gibasa kanina nga, wala na 1 minute. sa sala. Sakto man na. Pangutana Brad. Okay, sunod pangutana. Diha sa San Lucas 1:28 nga si Mama Miri puno man sa grasya. Nian nang tungura kay puno naman siya sa grasya. May sala siya wala. Doon na lagi sala, ningon si Job, walay taong perpekto. Gabisan gani ang anghel, dili perpekto. Unsa pagkaha ang tao nga sama ra sa ulod. Una. Naka. Sunod pangutana, asa mabasa litra po litra kapitulo bersikulo si Maria na isala. Dili na ko mubasag litra por litra. Kaya nga naman. Sa may mga sa Mr. Moderator, Post na. Mr. Moderator, ako 30 pangutana seconds. ng hayo kong kapitulo bersikulo nga mabasa. Nga litra po litra ba? Explicitly. Contradiction, Nga si Santa Maria na isala. sige Brad, nangayo siya o katinawan Brad. Aron ang gisulti makagupa sa iyang kabarog nga si Maria mabasa gyud nga letra por letra. Sala gyud. Siya rin naingon kanina. Muna mo akong kuan mo counter ko. Siya rin nagbasa sa kanina nga kung mugamit ang Bible not literal ato siyang irliteral. Siya rin nagsulti na kanina ha. Siya rin nagsulti na kanina kung dili ato siyang masabot. Sa Ang sa teksto Brad, mao iya ipang. siya may nagsulti kanina. Siya may nagsulti na sa ano niya siya nga. Basta Alam mong pangutana sa gisulti na kapag kanina, ang akong pangutana, kay ninigar man ka sa kontima na si Maria, walay sala, ya para nimo, kay negative man ka may sala. Nangutana ko nimo, asa na mabasa kapitulo bersikulo diha sa Biblia, explicitly ha, litra por litra, nga si Maria na isala. Asa na nga tikso? wa tay mabasa nga si Maria walay sala. Inyo. Nabasa. Time na? Wala ba? Second. Wala tay mabasa nga si Maria walay sala. Pero sumala si mong explain kanina, dili nag-miss pa nga atong basahon literal, kundi atong masabot. Ikaw na nagsulti na kanina. Okay. Wala may mabasa litra po litra nga si Santa Maria na ay sala, di ba? Ikinamong ana. Katong imong tupad pa ganina, sakto sayo. Sakto to. Okay, sakto. Sakto mo way mabasa. Sakto at amo amin medyo nga nga walay mabasa. Okay, balik Pero ka ikaw na mo ginag-ingon kanina. Time. Salamat. Salamat kaninyong doon no. Wala pa ba mo'y Ano, di ba?